Wa pa'y karisma. Iporta yung inita. Eh, ida pa. Kinsa man ang nasa kong kahoy? Kinsa man na? Uy! Si Bay nito man siguro ni. Si Benito yun niya. Ano ga? Ala man siya. Gipatol na siya. Ala. Patay wa siyang nikaon ay pero naganhangan sa kahoy. Ya. Buang na. Ah, gusto. Akong duulon ng akong panidan. Sige, nagibuhat sa mo ay. Ito na. Yahoo! Buang ay. Berapa man siya? Kirig-kirig niyang kamot. Nasa man si bay nito eh. Katong piyong iyang mata. Nya, kakupot siya buwan. Tanong, saan na siya? Usa man yang gipangamuyuan diha, murag siya pangamuyo gyud siya. Ah, ako susihon, awon ako kay pasig grasya niya hada. Adtoon ako bi, unsa iyang gipangayo isa sa maong kahoy. Lo, iyang gibutang ang piso. Sa ubos sa maong kahoy. Kaning piso. So, Nya. Nya. Ang piso. Nahimong kwarta nga papel. Uy, kwarta. Pila man na. Hala, tinuod gid na eh. Sa tinuod gid ay. Salamat. Austo, atuon ako si Bay Bruno. Ako to patambalan niyang mata kay dugay na to nabuta. Kiyawa to si naluoy ko to ni Bay Bruno biya kay sus. Gwapo unta pero buta lang. Atuon to nako kay ingon ba kuno siya kuno nga sukad masukad. Wa ko siya maka ana-ana kuno. Kay siyang mata nga ana-ana pud nga way mata. Atuon ako. Ako ko kita ni kalbutana eh. Ita gyud. Tita naghanan chicks. Pero ako nadunggan ang ilargang istorya. Pero sila ang itsura wa jud ko kita. Sa, may lang unta nga makakita ko eh. Nang mo tabang gyud ako. Bronze! Bisa to siguro ron. Bay Bruno! Oh! Asa man ka dapit? Nako dire! Nakala sa inyo ha? Wala! Asa man ka? Nako sa kalibutan! Wow! Pagtanaw ko kay ko ibalita nimo. Unsa pag ko nga mo kay nakitaan? Ako sa no. Ah, sige bay. Sundo na lang ko imong tiyog anhaon ti ka. Oh! Oh, tano ay. Oh, bay. Oh, bay. Oh, unsa man? Unsa man? Unsa na boy bisot? Oh, bay. Ah, nga bay. Kana. Na. Unsa Unsa ba? ano, murag gikutasan lagi karon. Dagdagan ko diri pa dong sa inyo. Hoy, kay Oh. balita nimo. Oh, yeah. Bay, makakita jud kas kalibutan, bay. Oh, kita kalimutan nga wa mo pananaw. Makakita na jud kag chicks. Di lagi. Wa lagi pan lagi pero sa kung ay sa kung ibalita nimo, bay. Oh, unsa na? Di bay nito iba. Oh. Tinuod din ang istorya di bay nga katong dito sa may dakit bay nga katong ito sa dakit nga dako kang kahoy bay. Tawaan ito bay. Naengkanto dito bay. Nya bay. Dito man si kuan bay. Si bay nito bay nakit-an ako bay. Oh. Dito. Bay nangamuyo bay. Eh. Nahata siya piso bay. Ang piso bay nahimong kwarta daghan kayo. Na, Bay. hinduta ko na nako. Tinuod ka na. Oh, suway tag adto bay. Ah, Kay basig basin, bot-bot ra na nimo. Di lagi. Paminaw ako. Suway tag adto. Kita unti ka. Oh, sige. Amoyo ta dito. Oh, sige, ikaw, Aron tanawa. bulian na imong mata. Oh, sige, tana. Oh, tara bay. Tara. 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 Hapit ta Bruno. Kay kablaka hapit ta. Asa Bruno? Ha? Kay mangiis ako jud ha. Mangiis ako. Oh. Doon na ta Bruno. Makakita na jud ka. Ay kablaka. Ako sa Diyos akong ihi. A few moments later. Ah, man ako. Ah, mas Bruno. Bruno! Oh! Oy! Asa man ka oy? Oh! Na nabuang asa ka dapit? Re! lang, kalibutan naman eh. Gihulsay sa kalaki mo. Uy, ay, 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 ay. Sama ni bata. Kita ni kalakihan ning kuan atong kuan diri. Tsaka uy. Ali Bruno. Bruno, ali. Ali. Kay makakita ra jud ka. Dali, Bruno, dali. Come on, Bruno. Bruno. Oh, Uya eh. Mao na siguro ni kahoy ang gipangamuyuan kanina ni paring nitoy. Ang iyang giingon ako. Akong tistingan doy. Kay nangamuyo siya piso na nahimo ra patog daghang kwarta. Taglinibo pa. Wow! Mangamuyo ko diri cellphone. Cellphone lagi akong pangayoon para maka-chicks ko. Akong tistingan. Uy. Pila pa? Da. Ano sa ibang unang ngamuyo? Kinsa man na? Si bago ba? Kay pa po sa Bay Bronze. So baka kita, unsa makikita na ko nga di na buom ko kita. Ali. Sulti ang ka. Ah. Si paring islaw na. Pangamuyo. Dah usa na yung pangamuyo. Hala. Cellphone lang yung ako, cellphone lang para maka-chicks ko. Ha. Tinuod. Lah. Si bro Uy, kita. piso lagi gibutang. Uy, ang piso ba? Nemo cellphone. Biyagon. No, mali ang juga ani makakita juga ani, Bruns. Amay na unta lagi. Panghupo ta. Oh. Bruno, sit. Sit, Bruno. Sit, sit. Good, wow, wow, ha. Panghupo ta. Eh, isa kita ko tinaigo ani. Pistol eh. Tinuod yun. Cellphone. Alay, maka-chicks na jud ko ani. iPhone pa yun. Wow! Ay, salamat. Salamat. Salamat kayo. Woo! Oh. Uy, nilakaw na siya. Makadto na ta. Tara. Bruno, up. Up, Bruno. Up. Up. Bruno, Bruno. Nana ta sa kahoy, Bruno. Oh, may noon. Kinalan, pangamuyo, Bruno, ingna, Bruno, nga may ta makakita na ka. Oh. Aron makapanguyab na ka. Oh, sige, sige. Aron maka ana-ana na po ka. Makakita na ka sa May layo kulang, eh. Bruno. Akong, di ba ni ha? Oh. Akong naong gwapo bi ako. Oh. Oh, makakita sa akong naong. O sige, ari diri. Luhod. Luhod, Luhod, Bruno. Luhod. Luhod, Bruno. Ya. Luhod. Na, pangamuyo. Bulang ka hoy. May luunta nga maayo ni akong mata. Nga makakita jud kong babae ani. Makauyab jud ko ani. So paita ning buta tayo nga wag ko kitag uyab ani sa usa. Itungod sa kong tsura, puting batia. Sus, may luunta. Brun! Ya! Nakakita na ka bay? Hala, nakakita na ko. Boy Pisot. Boy Pisot, nakakita na ko. Nakakita na ka, Brun! Oh, Mag-sure, eh! lagi. Ha? Nakakita na ka? Oh, kita na ko. Tara ay. Nge! Putang ni! At